ka napulog usaha nga sesyon, pag-ampo nga walay paglunga. Tibo nga pag-ampo. Tungod sa mga imposible. Welcome sa walay paglunga. Ano na kita'y walay paglunga nga kasinatian? Ananata sa ika-11 nga sesyon, o ang materyales mao ang ikapitulo 15 o ang uluhan nini walay paglunga sa pag-ampo, manglingkod o magsugod ta. Di makompleto ang atong pagtuon sa walay paglunga kung di nato hisgutan ang pakigsandurot nato sa Dios. Unsa nato pagtuol sa pagpangayo kaniya? Mudol ba ta uban sa kaulaw? Mudol ba ta uban sa kahadlok? Mudol ba lamang ta alang sa dagkong butang uban ang panghinaot nga kinaya aron di ta mapalaw kundi ta tubagon? Mudahon ba ta nga aduna lamay porsyento sa atong pag-ampo nga tubagon? Nasaid ko nga medyo katawanan kini nga mga pangutana apan sa akong kasinatian sa pag-ampo, dili layo kini sa nagkahitabo. Nakaapil na ko sa daghan nga pag-ampo o kadalasan walay gahom. Walay gahom sa pagtuo og tinguha sa pagpangayo. Di may hap nga mga pag-ampo nga akong nakita nga ang mga tao nagalakaw-lakaw lang samtang naminaw sa ilang iPad o kaha nagbasa sa Biblia nga unta sila nangamuyo. Sa akong hunahuna, kining mga sinsirong nangamuyo, naghunahuna nga tungod may apil sila sa pag-ampo motubag ang Dios. Daghang panahon nga magsakit ang akong dughan maminaw sa mga mabaw og dili mahinungdanong pag-ampo sa mga lider o iglesia. Miagi kini sa akong nauna kung siya moadto sa opisina sa mayor o gobernador aron makikigstorya sa iyang paagi sa pakigstorya sa Ginoo karon, kabalo ko kung unsay itubag sa mayor. Nganong aniya ka man? Giusik-usikan lang nimo ang akong panahon. Lakaw na. Kabalo ko nga dili na isulti sa Dios apan mao na isulti sa mayor. Mahitungod sa panginahanglanon, ingon ang Dios, dul uban ang kaisog. Sumala sa Hebrew Kapitulo 4, versikulo 16. Unsay pasabot sa maisog, buot ipasabot nini di maulaw, isog, kusgan og ligon. Kini ang pamagi nga buot makita sa Dios kung mudol ta sa trono. Kinahanglan ba nako usabon? Di maulaw, isog, kusgan og ligon. Ang bali sa kahulugan nini maulawon og alanganin. Gitudloan ta sa Dios nga modul kaniya nga di maulaw, kusgan og ligon aron kita makadawat. Tinguha kini niya. Ang pag-ampo sa taong matarong ingon pa ni Santiago, dako og kahimuan. Ang epektibo nga pag-ampo usa ka kinasingkasing nga pag-ampo. Ang dili epektibong pag-ampo, dili kinasingkasing. Kauban pa ba mo nako ang pasabot sa kinasingkasing? Kini adunay mainitong kadasig sa espiritong pagbati. Kini usab mao ang pagkahimong nagkalayo, init nagbagabaga. Sama ni sa madasigon og tinudanay, ang dili epektibong pag-ampo mao ang pag-ampo nga luya og dili kanisingkasing. Kananay kining gipahinumdum kanako sa balang espiritu. Di ko malimtan sa panahon nga si Lisa ug ako nagpastor sa kabataan, adunay babay nga mipil-apil na sa panagtigom miadto sa balay og kini siya nalambigit sa pagpamarang sa dugay nga panon og buot na siyang mundang. Ingon niya, di na ko niini, buot ko kailan ni Jesus. Among giampuan siya og amo dayong gisugo ang yawa nga magawas niya. Mipahawa ang yawa sa dihang nakalingkawas na ang babae. Adunay gipainom si Lisa niya og mingon siya, kabalo mo, daghan ng iglesia akong gianto, giampuan ko sa ilang leader, gibubuan kog lana nila og mingon karon yawa pahawa nini nga babae sa ngalan ni Jesus. Dugang pa niya ako nanungog nga mikatawa lang ang yawa apan sa diyang inyo kong giampuan ang inyong pulong adunay gahom kauban pa ba man ako. Ang dili epektibong pag-ampo mao ang pag-ampo nga luya og dili kinasingkasing. Si Santiago naghatag og hulagway gikan sa daang tugon ingon pa sa
Santiago Kapitulo 5 bersikulo 17 ug 18, si Elias nag-ampo pag-ayo nga dili mag-ulan sulod sa 3 ka tuig ug 6 ka bulan wala gyud miulan. Ug nag-ampo siya pag-usab ug mibundak ang ulan ug namunga ang mga tanom. Seryoso nag-ampo si Elias ug nakasinati siya og katingalahang resulta. Ang pulong nga seryoso managsamara sa kinasingkasing. Seryoso siya nag-ampo, mao kini ang buot ipasabot sa seryoso. Buot ipasabot seryoso sa tinguha, katuyuan og paningkamot. Nangita ang Dios sa kinasingkasing nga kadasig kung mangayo kita kaniya. Wala na sulat nga nagampo si Elias nga maundang ang ulan. Hinuon adunay gisulti ang Biblia kung kanusya siya nagampo aron magsugod og ulan. Sa unang Hari Kapitulo 18 bersikulo 42 ato makita nga si Elias misaka sa bungtod sa Carmelo, mitukubo sa yuta o gibutang iyang naong sa tunga-tunga sa iyang mga tuhod. Ako makita misaka dito si Elias o gibutang iyang ulo tunga-tunga sa iyang tuhod. Siguro na siya sa kanunay sa pagyukbo o muyukbo o muhangad balik-balik kay grabe kayo ang iyang paghilak sa Dios nga magdala og ulan human sa 3 ka tuig og 6 ka bulan nga hulaw. Paghuman niya og ampo, iyang gisugo ang iyang sulugon, saka dinto sa bungtod og tanawa sa kasadpan, tanawa kun dunabay makita. Misaka ang silugon sa bungtod sa Carmelo, mitanaw sa Mediterraneo kun diin kadalasang mugikan ang ulan sa nanlabay nga katuigan og wala kini nakita. Mibalik ang silugon og bingon, wala man. Nini nga bahin daghan ng mga tao ang madiskurahe. Nag-ampo sila sa kinasingkasin, nangayo sila sa Diyos og ulan. Huna-una nila, siguro dili gusto sa Dios nga mag-ulan, basing gusto pa niyang mag-antos pa ang kalibutan siguro tungod kay si Haring Ahab, grabe pa kayo kadautan. Lahi si Elias. Mibalik siya pagtikubo og misugod og uhilak seryoso og kinasingkasing nga ang Dios magpadalog ulan og mingon sa iyang sulugon balik og saka og tan-aw pag-usab. Ang sulugon misaka og gisusi mibalik og mingon, boss wala man gyapon. Kadaghan ang mga tao moundang na dinhi aduna sila isulti nga mga teorya og nga hinungdan nganong wala magpadala ang Dios og ulan. Si Elias lahi nag-ampo panapod siya og kinasingkasing tungod kabalo siya sa kabuoboton sa Dios. Gipangayon niya nga Ginoo paulanan na. Sa ikatulo nga higayon gipasaka niya ang iyang sulugon. Mibalik sang sulugon mingon wala man gyapon. Nahitabo kini 4, 5 ug 6 ka higayon. Sa katapusan sa ikapitong higayon nagunaw na ba mo? Pagkabuutan sa sulugon, misaka siya sa bukid sa 7 ka higayon sulod sa usa ka adlaw. Sa ikapito higayon, ang sulugon mibalik ug ningon, may dagom sama sa kadako sa kumo sa tao. Murag walay bili. Apan timailhan kini. Naghatag ang Dios og timailhan. Okay mao na ni. Igo na to alang kay Elias. Ingon pa niya, sige panghipos na hawa na ta kay moabot ng ulan. Og tinud man sulod lang sa pipila ka minutos katong adlaw miabot pag-usab ang ulan sa Israel. Ang Yahweh mao nagampo siya hangtod nakita niya ang dagkom nga murag kinumo sa tao kadako. Aduna kini pagtulunan kanato diya sa bag-ong tugon. Ang dagom nga mura kadako og kinumo sa tao dili makadala og ulan nga giampo ni Elias. Apan nasayod siya nga panahon na og miabante siya. Aduna kini hinungdanon nga kalugan kanato sa bag-ong tugon tungod giingon dinhi nga ang espiritu sa Dios nagpamatuod sa atong espiritu. Alang kanato ang bag-ong tugon wala kita nangita og pisikal nga dagom. Ang atong gipangita mao ang pamatuod sa balang espiritu sa dihang kita mag-ampo. Siguro kalipay kini o kahapulong sa atong espiritu o pagkasayod nga ang pag-ampo gitubag na. Mao kanang dagom nga atong gipangita sa bagong tugon. Nasundan ba ko ninyo? Dili nako malimtan sa dihang moabotay na ang among ikaupat nga anak si Arden Christopher nga naglingkod diha sa likod. Nakita nako siya diha sa likod og dili nako malimtan aduna mi 3 ka anak nga lalaki og si Lisa nga adunay kasinatayan sa pagpanganak apan adunay problemang hapit na siyang manganak ni adtong higayuna. Adunay nagkahitabo og ang inahan nagbantay sa iyang pagpanganak og murag adunay dili maayo nga nagkahitabo sa iyang sabakan. Si Arden kapanipa og nabati niya nga adunay panghitabo sa iyang tiyan. Gitawgan niya dayon ang doktor Birnes sa gabi og mingon, "Duk, murag adunay dili maayo nagkahitabo."
Kadto nga doktor uban sa kaalam usap pud siya ka magtotoo miingon anhi diri ugma sa buntag og pagawson na nato ang bata. Sabado sa buntag giandam na namo ang among masanina og miadto diri sa ospital. Maayo kayo mga doktor, misulod siya og gipabuto ang panubigan ni Lisa og mingon siya gawas mo og lakaw-lakaw lang sa gawas sa ospital tungod kay nindot ang silingan sa ospital. Ingon niya suroy-suroy lang og kami re bahala ana, di madugay magawas ang bata, walay kabalakan. Mao nga kami ni Lisa migawas, nagsugod mi og libot-libot sa ospital, nalingaw kay mi nga naglakaw-lakaw samtang nagistoryahan mo abot nagayud ang atong anak. Apan tibok nga buntag ming naglakaw-lakaw sa kalit udto na og medyo gikapoy na mi, wala gihapoy nahitabo og mao nga mibalik mi sa sulod sa ospital, naglingkod mi og nagistoryahan gisultian ko ni sa John kinanglan ka magawas o magampo na balaka nako sa bata. Lain ang akong gibati, wa pa ko nagbati og kun dili ni maabot mangita ang doktor og laing paagi sa pagpagawa sa bata. Ang usa niini mao ang epidural og ang usa ang pitusin nga pugo sa pagpagawa sa bata. Nasinati na ni Lisa sa kinabaguanan og dili maayo. Ingon pa niya, dili na ko ani gawas didto og pag-ampo paminawa ang Dios. Mao nga migawas ko sa ospital, nangita ko og tago nga gamay nga lugar og gisugdan ko ang pag-ampo. Misinggit ko Ginoo, kinahanglan namo ang imong ipagawas ang bata. Ikaw ang nagpadala, ikaw ang mopagawas nini. Nagsige ko ampo, nagampo ko sa espiritu. Nagpadayon ko sa pag-ampo og paglabay sa 40 ka minutos. Mibalik ko sa ospital mga 1:15 kadto. Naglingkod ko og nagistoryahan na ni Lisa, nangutanak siya o kumusta na, mitubag ko, nagampo nako. Sa diyang 2:00 na miusab siya og hangyo, nabalakan gyud ko, balik og gampo hani. Mitubag ko, sige migawas ko og usab og nagampo, migawas ko og mibalik sa lugar nga akong giampuan aron magampo. Mibalik ko sa ospital mga 4:00 sa hapon og gisulti niya pag-usab hani. 20 minutos mi nagistoryahan na og usab, mingon siya hani padayon sa pag-ampo. Ingon ko, sige migawas na pod ko sa pag-ampo. Karon kanisang kasing ko nagampo og miabot agayod, miabot na ang dagom. Nakigistorya ang balang espiritu sa akong espiritu. Ingon pa niya, ang imong anak mataw ni nga adlaw silang duha sa iyang inahan magkaulig nga maayo ugma sa manining orasa. 4:45 na to nga hapon, nadawat kong dagom, andam na ko, mibalik ko sa ospital og milpayon. Gipahibalo si Lisa og ianak nimo si Arden nining adlaw. Makauli mong duha ugma nga himsog perti na mulipaya o kinang tanan miabot ang lasais og wala gihapon nahitabo. Mingon si Lisa, John, kinanglan ba nimong magampo usab? Mitubag ko, dili na. Okay na ang tanan. Namulong na ang Dios. Okay na. 7:00 na, nangunta na siya usab, hani, sigurado ka bang dili na kinanglan nga mag-ampo pag-usab? Mingon ko, dili na, okay na ang tanan. 8:00 na, nagistoryahan na mga doktor nga induce siya aron magbati. Nangunta na siya, John, sigurado ka, mitubag ko, okay na lagi ang tanan, ayaw na lag kabalaka. 9:00 na, wala gihapon, 10:00 na, wala gihapon, misulod na ang mga doktor. Misulod na sila aron mangandam. Usa sa mga doktor ang misulod sa kwarto, mingon ko, naa sila dito apan si Lisa ana sa banyo. Ingon ko, dili nila hilabtan ang akong asawa. Tanaw nako sa usa ka doktor murag hubog sa tinuod lang. Sa akong una ang doktor di ko padulon kay Lisa. Miabot ng 11:00 pila ka minuto nagsugod na og bati si Lisa. Kabalo mo si Arden Christopher migawas sa 11:51. 50 ka minutos ra human nagsugod og bati ang tiyan ni Lisa og nakauli mi 4:30 sa sunod nga adlaw. Ang tanang gisulti sa Dios natuman. Amen. Pamilyar kayo ta sa gisulti ni Jesus nga mangayo og kini ihatag kaniyo, pero gusto na kong basahon sa Lucas 11 bersikulo 9 ug 10 gikan sa Amplified Bible. Ingnan ta mo, pangayo og padayon sa pagpangayo og ihatag kini kaninyo. Pangita og padayon sa pagpangita og kini makaplagan, tuktok og padayon sa pagtuktok og kamo ablihan. Ang tanan padayon mangayo makadawat, ang mangita og padayon makakaplag, ang manuktok og padayon pag-aablihan. Gidasig kita ni Jesus nga dili mulunga sa pagpangayo, pangita og panuktok. Nga naman, bungol-bungol ba ang Dios? Dili. Tungod kay ang gihisgutan diri mao ang tinud-anay nga pagtuo. Nakita na kog tao nga igo lang mangandoy apan nakita pug kog tao nga determinadong makadawat sa Ginoo. Adunay kalhaiyan. Kung ang tao determinado, porsigido kayo siya, nagkalayo og walay kahadlok, dili siya uli nga walay madawat.
Sa pikas bahin kung igo lang ng andoy, dali lang kayo mulunga. Kung tinuod tang mito, padayon tang mangayo og samtang nagkadugay magkapusigido. Paminawag kini nga sanglitanan. Akong basahon sa Lucas 18, versikulo 1 hangtod sa 8. Usa ka adlaw, nakigsulti si Jesus sa iya mga tinunan mahitungod sa kaimportante sa pag-ampo o gitudlo niya nga dili dapat muundang. Adunay usa ka huwes sa syudad nga walay kahadlok sa Dios ug walay tawo nga gitahod. Usa ka balo ang balik-balik nga midul kaniya aron mangayo og justisya batok sa nagdaog-daog kaniya. Wala siya gitagad sa mga hukom apan wala magdugay kay kapoy na kini sa iya. Wala ko'y kahadlok sa Dios og sa tao apan mabuang ko ni nga babae. Siguron ko madawat niya ang hustisya kay nahasol ko sa iyang pagsigig balik-balik. Ingon pa ang Ginoo, dapat makakaton kamo sa dawtan nga maghukom. Bisan siya naghatag og hustisya sa katapusan, ang Dios pakaha ang dili mohatag og hustisya sa mga pinili nga nagpakiluoy sa iya adlaw gabi? Balibaran na lang ba niya sila kanunay? Sultihan ta mo, tagaan dayon niya sila og hustisya. Apan pag-abot sa anak sa tao, pila kaha ang adunay pagtuo. Bantay ang iyang gisulti, dili gyud ta dapat mangundang. Porsigidong babay sa maong istorya. Mao ka na ang gikinatibok ang mensahe, ang dili mulunga nga espiritu, ang gahom nga imong gikinanglan aron dili ka mundang. Kinanglan kang mahimuong mainampawon, usa ka taong nagpursige sa pag-ampo, determinadong makadawat, dili lang nagdahom nga makadawat. Nini nga storya ang babay wala mihulong sa iyang gipangayo. Makabuwa nga pagkapursigido, nindot nga kamaturan gigamit ni Jesus kini nga ehemplo og ingon niya, tun-in ninyo kung kamumudul samahan, niini nga bahin, aduna lang ako'y klaruhon. Pwede ninyong basahon kini ug unya mag-ampo mo adlaw gabi nga pabalik-balik lang, dili kini mawang gitudlo ni Jesus. Ingon ni Jesus, kung mag-ampo kamo, ayaw ninyo ipaagi sa daghang mga pulo nga balik-balik, sama sa mga hintil nga nagkaingon sila nga dunggon sila sa Dios sa ilang daghang istorya. Dili sila paminawon. Ang tuyo dili ang daghang istorya kun dili ang pagkadeterminado nga makadawat. Kita ko kini sa ako mga anak, kun mudul ka namo kung naa sila'y tinguha. Nakita na ako kung unsa ka determinado sila maangkon ang usa ka butang. Dunay dakong kalahian. Kini may usa ka batasan nga dili magpapugong, seryoso og desidido nga mangayo sa atong Dios. Determinado si Elias nga makitag kabag-uhan, wala siya miundang. Ingon ni Jesus, ayaw lang pangayo apan padayon sa pagpangita og panuktok. Kini nga pag-ampo dili lamang limitado sa mga sekretong pag-ampo apan magtinguha sa resulta. Seryoso nga nangita og nanuktok pasabot ikinabuhi ang imong gipangayo. Aduna ko'y mga isa-isa nga mga istorya nga bag-o lang nahitabo. Una, lingaw kini, bag-o lang kami ni Lisa miadto sa Hawaii aron magwali sa usa ka dakong komperensya. Kami ni Lisa sige migbiyahe sa tibok kalibutan sa milabay nga mga tuig nga ug nagtingaw ako nga makaangkon kog panahon sa akong asawa. Nag-schedule mi og duha ka adlaw tunga nga bakasyon sa Maui sa paborito nako nga hotel. Sa diyang mihapit na nga adlaw nakaingon ko, wow, aduna ko'y duha ka adlaw tunga kauban na akong asawa. Grabe akong kalipay. Apan sa diyang akong gisusi ang kahimtang sa panahon sa Maui, kabalo mo sa igingon sa Weather Channel sa pulo ka adlaw. Atong una na akong pagsusi, grabe Sean, wala ko mahimutang nga naman, Rendel, ang sulti kusog ang ulan. Oh, nakaingon ko, 100% nga muulan. Ingon ko, oy, dapat babago na. Pagkasunod nga adlaw, gisusi na ako usab, siyam na lang ka adlaw, pero sige, ugulan gihapon. 8 ka adlaw, wala gihapoy kabaguhan. 7 na lang ka adlaw, sige gihapon ulan. Mao nga, nakaingon ko, oh, di ni pwede. Madawat akong plano, dili mi pwede nga ting-ulan gihapon sa Hawaii. Karon nagsugod kog ampo, miadto ko sa sulod sa ugmingon. Amahan, gusto na ako makauban akong asawa nga maayo ang panahon. Gusto na ako siya makita naka-bathing suit. Kinasing-kasing kong nag-ampo. And so I started praying passionately. Og namulong ko sa panahon. Dili na ako tugutan ang bagyo nga modaot sa duha ka adlaw namong panaguban. Kada adlaw ko
nagtan-aw sa balita may tungod sa panahon. Matag adlaw nakigbugno ko hangtod gitanaw ni Lisa ang panahon ingon panihani ting ulan ng panahon na nga nakita didto. Miyon ko dili mulan, tuulang dili mulan, mo maayo pa ang panahon. Mibiyahe na mi sa Maui og nakaabot mi lawom na ang kagabihon. Gisugat mi sa dili maayong kahimtang sa panahon. Nakitan pa nako ang balita sa telebisyon, dili kini yano nga bagyo nalukop kini ang tibuok isla sa Hawaii pagawa sa Pasipiko. Mingon ko, ay, pero dili ko magpadala. Nag-ampo nako. Namulong ko sa bagyo nga dunay mayong panahon. Tama. Mao nga pagkaugma, pagmata nako gikahig nako ang kortina ag adunay ngit-ngit nga dagom og bipundak ang kusog o kalit nga habagat. Mingon ko, salamat Ginoo sa maayong adlaw. Og salamat tungod kay makita nako kung asawa nga nakabiting sud karon. Mao kana ang akong gisulti. Ana sa banyo si Lisa og gikitawan ko niya. Okay? Sama sa inyong pagkatawa ka nako, nakayukbo siya diha karon pero gitawan ko niya. Minagmi aron mamahaw sa Hawaii, aduna sila mga lamisa sa gawas. Gikinanglan nila kini nga ipasulod. Gibali nila kini sa tunga-tunga sa agianan. Dili ba tinuod? Adunay mga lamisa sa tunga-tunga sa agianan. Midulang waitress og nangutan na ba mo'y kikinanglan. Ang akong tubag, pwede ba nga ingnon sila nga pahunungon na ang ulan sa wala pa mi mukaon. Nag-ampo ko amahan, nagpasalamat ko sa maayong adlaw og mapasalamaton ako nga makakaon mi og maayong pagdagan sa adlaw karon. Mingon mi og amen. Mitanaw nako si Lisa og mingon sa imong tanaw kaya ba nimong mag-ampo nga kahibalo ka tubagon ka? Og pareho mi nga nangatawa. Tama. Pero saksi nako ang Dios, si Lisa, ang waitress og tanang ato dito sa dili pa min human og kaon. Midanag ang langit og mihayag ang adlaw sa tibuok panahon nga ato kami dito. Misakay mi sa eroplano og miadto sa Oahu. Nanaan kami sa uga nga bahin sa Oahu. Okay? Giistorya namo nga duha ka adlaw kaming nagbulad sa adlaw. Nangitangala kayo sila. Unsa? Mibundak ang ulan sa tibok isla. Agig pamatod. Dili makaadto sa dagat tungod kay gianod ang mga basura sa dagat. Mao nga wala nila gitugutan ang mga tao nga mga langoy sa dagat. Gibuslutan sa Dios ang tunga sa baga nga mga dagom aron makita nako ang akong asawa nga nakabiting suit. Lingaw nga istorya kini o gusto kong mahibalo kamo nga gitagad ta sa Dios ang matag gagmay nga bahin sa imong kinabuhi. Moadto ta sa magkapahinam kayo kanako. Sa istorya sa Messenger International, ang among tuyo og nagkalayo nga tinguha mao nga maghatag og mga libro nga gihatag sa Dios namo ni Lisa. Nagtuo kami nga ang mga libro nga gisalig sa Dios kanamo iyang mga mensahe. Ana ang akong pangalan sa libro tungod kay ako ang unang tao nga nakabasa nini. Mao kana ang among gituhan. Nagtuo kami nga kini nga mga mensahe sa Dios o kami mga asno nga iyang gigamit aron sakyan. Nasabtan ba ninyo ang akong gisulti? Nagtuo gyud mi nga ang mga mensahe nga pagpanagna sa Dios alang sa iglesia sa tibuok kalibutan. Mao nga aduna kami tinguha nga makahatag mi og libre nga libro kay sa among nangabaligya. Milyon na ang kopya sa mga libro ang nabaligya sa mga publisher og medyo naulahay pa kami tungod sa among bulhaton. Nakahatag pa lang kami og 250,000 ka libro sa mga pastor. Bulan sa Enero sa diha nagplano mi sa mga leader gipangutanan nako sila pila ka libro na ang atong panghatag ni adtong miaging tuig. Nadismaya kayo ko sa pagkabalo nga 33,000 lang ka libro ang nahatag sa mga pastor o sa mga leader sa mga sirado nga mga nasod. Miyon ko dili mayo kana. Miyon ko kinanglan mas labaw pa nini. Aduna kami usa ka bag-ong tawo nga sa una nagtrabaho sa usa ka dakong kaayong bulhaton.
Maayo ang iyang connection sa publishing. Usa siya sa akong nailhan nga adunay pinakadako nga connection sa tibuok kalibutan sa pagpakatag sa pulong sa Dios. Among gisgutan kung unsa among tuuhan sa Dios ug nasulti na ako kahibalo mo mututa nga makahatag ta og 250,000 ka mga libro nini nga tuig sa mga pastor sa mga nanghinanglan nga mga nasod. Nahilom ang tibuok opisina. Usa sa mga leaders sa among bulaton ang misulti, John, wa ko kahibalo kung maayo kini nga desisyon. Matod niya, usa ka dakong trabaho ang imprinta og 250,000 ka mga libro og ipanghatag sa tibuok kalibutan. Ingon pa niya, basin kinanglan sugdan una nato sa 100,000 og ipakita nato sa ato mga partners og ubanon ta sila sa proyekto sa dili pa ta moadto sa 250,000. Ingon pa niya, 33,000 lang biya ta sa miaging tuig. Mitubag ko kabalo mo kita ra ang nakahatag nini nga mga libro sa mga pastor. Mayon ko dili mahimo ni Joyce Meyer bisan sa grupo ni Billy Graham, dili nila mahimo kita ra gyud kay gisalig kini nga mensahe sa Dios kanato. Iyon ko, dili ko gustong tan-aw ni Jesus sa paghukom og sultihan niya nganong wala man ka muto na ako nga makahimo ka og daghan. Ingon ko, dili ko gustong tan-awon sa mga pastor sa mga kanasuran ingnon nganong wala ka mosalig sa Dios aron madala kini nga mensahe sa Dios kanamo. O nagsulti ang mga leader, kinanglan nimong masabtan nga usa kini ka dako nga pag-aambag gikan sa 33,000 paingon sa 250,000. Naglalis mi og balik-balik og sa katapusan nag-init og nanagko nga ang among mga tingog. Sa katapusan misulti ko nga buhaton nato kini. Nahuman ang among meeting nga wala mahimutang ang tanan, medyo init-init. Gitawgan nako pagkadto nga leader og giingnan pasaylo ako sa akong kainit apan sabta nga dili ni mahitungod kanimo kun dili mahitungod kini sa akong gibati sa akong kasing-kasing. Og naapektuhan siya niadto. Nahinumduman ako nga iyang gitawgan ko human pila ka adlaw. Sulti ko, mao ba kini ang imong gituhan nga ipabuhat sa Dios kanato kay kun mao kana ihatag namo ang tanan namong suporta kanimo. Mitubag ko kabalo ka hatagi kog 24 ka oras. Human gitawgan ko siya og gingnan mao gyud ni ang buhaton nato manghatag ta og 250,000 nga mga libro nini tuiga. Og nagsugod mi og target asa namo ipanghatag ang mga libro. Ang uban nini nga mga nasod mao ang Iran, Turkey, Tajikistan, Lebanon, Egypt, Jordan, Morocco, Sudan, Vietnam, Burma, Khmer, Sierra Leone, Liberia, Botswana, Zambia, Cuba, miabot kini og 41 ka nasod. Mga pastor kini, gisgutan namo ang Iran, 29,000 ka mga libro. Ang China, 45,000 ka mga libro. Ang Vietnam, tungod kay gitugutan sa gobyerno ang paoni sa tanas, nga makasulod dinto, mao nga 10,000 ang among gipa-imprinta, tama? Pero kini usa ka dakong lakang sa pagtuo. Asa gikan ang kwarta nini? Human sa 2 ka semana, samtang nagsulat ko sa usa ka libro sa hotel sa Florida, adunay tawag gikan sa opisina. Kahibalo nga opisina nga dili ko pwedeng tawagan sa buntag kay mao kanang oras sa akong pagsulat. Sa akong huna-una, pinasahi kini tubagan nako kini nga tawag. Ingon ko, hello? Ang nagtawag mao ang leaders nga akong gistiyo ni atong among meeting. Ingon pa nila, aduna lami gustong ibalita sa imo. Ingon ko, sige, unsa man, may usa ka lalaki nga gustong maghataw og 300,000 ka dolyar sa Messenger International aron magpadala ang libro sa mga kamot sa mga pastor. Misinggit ko sa telepono, nadunggan siguro ang akong tingog sa tibok hotel kay able ang akong pultan. Misinggit ko, grabe ang akong kahinam. Ang nahitabo sa usa ka empleyado ang misulti sa usa ka negosyante sa laing estado bahin sa among tinguha. Og mingon ang negosyante, gusto ko moapil maghatag kog 300,000 nga mga dolyar. Ang pinakadakong offering nga among nadawat sukad-sukad maabot lang og 50,000 nga mga dolyar. Ingnan ta mo, lipay kayo ko sa telepono. Nagpasalamat kaming tanan og naghudyaka. Naglingkod ko og wa ko kasabot sa akong gibati. Ingon ko, di ba katingalahan kini? Ingon ako, wala ba mo kalipay nga motuota? O gisulti na ako kini sa usa ka pangulo. Kahibalo ka, murag init kayo ang panagsabot ninyo kanako. Mikatawa siya og mingon kay gani ko nga inan ko nimo pahawa sa tanas. Ingon pa niya ang tinod wala mi pagtuo sama sa imo. O gadtong adlaw gisulti ni Lisa sa team, kabalo mo kita nagtuo sa Dios sa atong nakita nga imposible. Si John nagtuo sa Dios sa alang sa imposible. Usa kini pagpaligon sa pagtuo sa team. Maingon ako nga ang tanan hilunaanan nakasulod na ang pundo og mahimo na nato ang tumong nga
250,000 ka libro. Bago lang ko nakauli gikan sa Middle East nga nagwali didto sa 2,000 nga mga leader, 2 ka semana nga ang labay. Kadto nga panagtigom alang lamang sa mga leaders. Wala nila gitugutan ang publiko makaapil. Mga pastor o leaders lang ang nakaapil. Miabot ang 2,000 mga tao gikan sa Saudi, Iran, Iraq ug Syria naapoy gikan sa Lebanon ag kalain-laing lugar. Inantamo na ni mag-ilok ang dapit tungod sa kadagan sa tao, nagdasok silang tanan. Apan wa ko'y labot tungod silang tanan, gigutom giuhaw sa Ginoo. Nakigistorya ko sa mga pastor sa mga taga-Iraq nga naa kanunay sa peligro. Sila uban sa mga luha nag-ingon kun unsa kadako ang tabang sa libro kanila. Adunay panalangin nga gihatag sa Dios sa Amerika ug nakahibalo mo nga kung ang usa ka nasod mag-alagad sa Dios, dadon sila sa Dios sa ilang kapalaran sama-sama tag-usa. Nasabtan ninyo, kung tan-awon nimo ang mga Koreano walay makaampo sama kanila, kini ang nasod na ilhan nga mainampuon, milakaw sila sa ilang kapalaran. Kung tan-awon nimo ang mga Australiano walay makalabaw sa daw-langit nga mga awit nila, naglakaw sila sa ilang kapalaran. Unsay gasa nga gibutang sa Dios sa nasod sa Amerika? Kini mao ang kapadayagan. Ngano ang mga Amerikano kanunay hangyon magwali sa tibuok kalibutan tungod kay gipanalanginan sa Dios kini sa kapadayagan. Ang gibaliwala sa Amerika gitunguha sa ubang mga nasod. Unsa kahakon wa ko nagtinguha? Unsa kahakon wala ko nagaampo? Unsa kahakon wa ko nagpursige nga magpanuktok? Unsa kahakon wa ko barog sa among meeting? Dili unta mi makadawat sa cheque nga 3 ka gatos ka libro nga dolyar. Dili unta namo makabot ang mga pastor. Human ko makita ang kagutom sa ilang mga mata, inantamo ang pursigidong pag-ampo mahinungdanon gayud. Amen. Ingon pa ni Pablo sa kay Timoteo, pagdagan sa kusog o pagtuo, ang kuna ang way katapusang kinabuhi, ngani ka gitawag ang kanunay nimong gihawiran. Ang paghawid sa kinabuhing walay katapusan mao ang paghawid sa paghinabo ni Jesus. Dili pwede ang maduduhaon. Inanta mo ayaw gyud kaulaw sa inyong pagduol sa Dios. Ingon pa sa Dios, buot kung mudol kamo nga walay kaulaw, duol nga porsigido. Buot kung mudol kamo nga determinadong makadawat, dili lang galaom. Nagampo ko nga ang tanan kaninyo dili mulunga sa inyong pagampo og dili muundang sama ni Elias hangtod makita ninyo matuman ang kabubuton sa Dios sa kalibutan. Magkita ta sa sunod nga sesyon. Ikanapulog duha nga sesyon. Dili muundang. Alikdi ang tanang kompromiso. Iling ligon hangtod sa katapusan.